hatdan. Asa na karon? Bot, okay ta mo dyan man. So, paabot na diri mga ga sa atong hatdan ng pinto. So, baligyan eh. Pangabot. Mana? Ano ko ding? Ha? Ano ko? Yo, what's up? May adlaw yung tanan ya mga ga. Another day, another life, another blessing na sad karon. Padong ko magpa-bakuna no sa atong anti-rabies kay nga naman ron January 3 adtong Lunes na ta. Karon init na, sugsugod pag ni kuha na, ulian na ang panahon no. So may tag padayon na ni para makuga na itong daan dito kay basa kita ang kayo. So ara to ko padong sa Mountain Breeze mga ga, magpa-enjoy ko dito. Kamu asa mo padong? Hindi may paturok. Paturok sa kuha na si Kandos sa inyo ano? Kandos. Magbuwag na sa tanan niyo ron. Siya naman. Adto mo. Ubama mo. Ya atong kuan. Sabot karon lah Karong gabi. karong gabi no, depende og kuan. Hindi og Mag-ayo ni panahon. Pero di ni mag-ayo ang panahon. Ah. Depende gyapon. Basta hindi ganahan ta mo inom bisag bugnaw no. Oh. Karon ay ayas taglakaw. Adto mo. Ari ko. Kala. Pero ba yung hapon laag yapon ko basketan. Lah. Kan ba nang referee ba? Lah ya oy. Tan morta ta. Biguna Morta guys. Dili pa huway dai. Kondisyon na din ni mo dai. Kondisyon gina. Kondisyon gina. Matik na. Yawa si itu. Ah, sana aman. Lah, yo. Agak lakaw sa mga guys. Siro. Ito alayat. Bika. Kupti ng PC yun, yung layat ba? Siro Cardo ba? Cardo Cardo. Laos ni si Tehol be. Pamidunga si Tehol me. Ako na Mountain Breeze ko. Sila doha. Sila doha. Ako Mountain Breeze. Santos lang. Ambot. Ah, minteryo na. Hindi ka mudas ko ah. Magbuwag na lang mo sa. Buwag lang sa deme. Pagkatanay ko yung ganyan to. Are koy. Tayo. Ay sumido. Sige, bye. Daghan ng tao diri mga ga, linya-linyan din eh. Punahan na to diri. Gamay-gamay na lang mga ga. Doon na lang. Gamay na lang tao. Kaniya, daghan gani ha. Kulbaan na siya kay nakuan mo gutong una gani ha. Tino? Nakuan-kuan ba? Wala nga. Ay jo kulba yun, wala gini sakit. Last two na lang sa gibakunahan mga gano, last two na lang. Ako na sunod ani. Okay ra ang video Okay ra kay sir. para pang-vlog. Subscribe niyo sa akong channel mo, Unsa may mo sa channel? Ganoy TV. Okay. Unsa may channel? YouTube channel mo ba? Gamay. Nagbablog video mo. Yung sa man mo ang content ani ron about Daily vlog ra siya mo. daily vlog lang. Yung vlog kay kanang sa tawagan na day 1 sa Quran. Bakuna. Anti-rabies ni. Hi! Paako di kasi mo giro. Paakas ka, joke. Okay, gamay. Wala pa. Okay. Thank you mama. Thank you ma'am. Subscribe niyo mo mama. Ay makalimot. Ikuan niya. Sige. Sakit eh, sakit no. Ang bata, wag na mo gila ko kami sakit. Teo na kanya te. Sige. Ma. Pare ka malakaw? Ha? Hoy. Hmm. 600 kada kan. Pila ka kuan? Tulpo. Pat. Asa di ka na? Wala. Asa di ka na? Nauli na ko sumbal na yung mga gano. Sa suratan niya. Oh. Nalipay ko nga wala na yung uwan. Nalipay mi nga wala na yung uwan dire. Pero ang wala ko nalipayan kay nawala mo balik ang signal. Basta wala signal mo cellphone no. Malagi aha ka ni. So mga ga, pabuhay sa kunya, mukhaon sa pugo. Mga ga, sobraan stog mga guys. 5 naman kape na pinalasay. So kan
trabaho ko dire sa masigaw sugari. Naguba mong buwis ka man ako sa masigaw na. Yun na to klaro. So ano? Apo na kayo? Nagkampaw ko andre. Binlan ko dahil ko ani mama andre. Trabaho no so. Ako sa nang trabaho andre. Ikaw man sagka tayo sa Igbaw lano jibo ato sa tanaw na to. Badayon pa may sa mo ang lakaw ron or dili mga ka. Kaya magdigamo sa ko dire hapon na yun sobraan di stog. So man ako dire mga kano. Pero gabi ni kayo. Murag kuan. Ka po ngay kung naong. Na. Lungag dan. Hugas plato dan. So agka dito itong sunahon na to mga kauban og dayon mami yung murag minaw nako postpone na po ni. Nah. Igor giniinit og gadget ganiya mga ni mo na sad. Tapo ko sa gayo. Guys. May tao lang my friend. May suga. Tanawon dire si Dojibo yung nanuli na ba sila? Ano yan? Sila beda na eh. Wala nanuli deh. Ahak. Mo rin may tao lang mag-dyan? Kuyog muna to sila. Oh, pag sila muli Dojibo yung mga gano'n, murag puspon niya po na yung lakaw. Pabuton na direct suway, basta hindi mudayon, pero mayroon ako, magdinagin. Kaya murag, mga lagi may, ito mong daog sa basket ba, mo tayong kanang inom og milk tea ba. Ya. Bigyan mo dayon pa karong adlaw. Di pa karon, naman sunod adlaw. Tato na mabuton dire. Na mga sus. Yata gid. Limuta gid ako. May pagkapaig kan no. Andam ni makaon eh. Indukot na eh. Indukot ang kilid tayo siya. Ni brown. Mutan ako eh. Nalong ako balik mga kaya. Kaya na. Nalimot kong paong sa kanon. So, sige na pag na sa kong buhaton ron. Nakalimot na ko sa ubang gibuhat. Ka na eh. So, ano no? Nakay gusto i-share sa inyo ha ba? Kung sa sige na kong buhat og video. Nane, daily vlog ko. Usahay. Maglibog na ko sa akong i-title. Kaya labi nagdili mo dayon. Pareha karon murag kato sila do jibo pas lam uli no. Duga pa sila uli so kasi dili ko dayon tong content munahon na ko sa i-title. Sahay maglibog na ko. It's so confusing. Tungod sa akong kalibog nalimot gud kung wa na ko napawang kanon paglakaw na ko ato na paig patay yung mama ni ron. Ga. Kada ko dire. Edit ako sa akong karaan nga. Akong karaan sa akong vlog nga. Paabot sa unsay may tabo niya. Limutan ako patay jud kong mama ni. Telo siya. Patay jud kong mama ni gud kasag bugas. Aha ka ni. Wa jud gahaw man kalimot mga ga. Limutan gid ako gud. Di na maoy. Paman mo bulo. Di na maoray. Ano man ka do? Bago na nilungag, nalimot kong pawang eh. Kaya mo ka ko. Hebo ko ng bagong paig ko eh. Sus grabe isda eh. Pila isda? 450 kilo. Tay, Ana, 200 na. di naman ipakaon oy. Limuta ba ito na ako ma? Nilakaw ko ba? Ito mas dahan lagi kay inject mo na makalintano na kay kaya. Dang susuk ba? Ato kayo nagtujo na pa ako maguli. Aga. Dugas ta tayo mo kailangan. Matay mabuhat. Lalagit taon sa Pa, pagpaninda. wag na pa nga, wa man suko. Yung pinto sa terminal tiyo. May gani kay wa mo sukos mama. Kay wagi Sinante na. limo jud ko. Sa mandor kay Oh, gamos man diri kay ni hapon may mga ga. Naloy kay ko mga gaw mo lay pakaon ko ah. Ang dukot. Scorch rice. Mo na English sa dukot ma. Ibaw na ko sa English sa dukot. Scorch rice. Scorch. Oh, scorch rice. Mara ko netong panihapon kay ate na paeg mo na.
Ikaw, managaan? Ano naman? Ako naman dere. Dere. Mana yan? Paluto tag bago. Buhay to, may bugas. Woo! Tawa mga guys. Sabi. Manamdam Pasko. Bugnaw ang gihapon. Pinsan to ng relasyon. Oy, ayuhan rin ninyo. May bugnaw kayo. So, nakulin ako sa mumbalay mga gano. So, kanina nilakaw ko. Mag-upload ako video no. Sa kong last vlog. Na ang globe mga piso wifi signal ang PLDT na signal pero hinay kayo uli lang kumaga kay og mingon daw sa nga nagkambang ang wifi katong but hinay kayo di sa mulod hapit so uli na lang ko so no postpone niya po namang lakaw na no GB no nya bayo-bayo sa akong pending video kay aram ta upload karon ana sa pending nya atong last na pagitoy pending di kaya ba na siya, tulo na ni ka-vlog nagsunod rin no, so basin ugma dayon me madayon man gani me magbuhat lang ko gamay nga para na video na about sa nang video boy ko gamay vlog ana to ang ko ano tong natigom sa tong sigduag basket so kung dili kita magmontage so unsa ba depende lang ani nya kaya tapuson mga ga kay sige na ko buhat og vlog pero na ko may tarong to ako nag-ingon nga nireklamo ko ha share lang ko sa inyo ba nga sige na ko goy tarong tog sige na ko pulaw limtano na kay ko so sahay ganim kalimot ko nga uam de ko wala na ko ligo urag duha na kadlaw so asya mga ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, subscribe sa akong YouTube channel no. That's all for today. Ganay TV and I out. Bye-bye!